Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! May adlaw raw niya kanako. Ikaw, Captain Clint Ringa. Mamatay gito niya ka sa akong mga kamot! Yeah! Captain Clint Ringa. Bisag unsay buhaton nimong paningkamot. Wislag kanimo ang promosyon. Kay impluensyado ko. Baya, sultihan ko si Kuya Victory kung unsay gibuhat mong pag-insulto ka nako. Isumbo mayuti ka ba? Ha? Pangag sa ilong! Ayaw sa kukso na surang ha? Kaya nagsipok ning una ko. Nagisabot! Ayaw biyagin ko ginaan, Loy. Oh, uy, ati lalay. Naunsa ka? Kalit man lang ka pamanghag, Loy. Sorry, ati lalay. Nalang ko gikalagutan. Pasensya na kayo nga nadamay pa ka. Pananglitog ang PNP chief mo'y nanawag nimo. Unya ingnon nimo ni Anto. Ati lalay, sorry, ati lalay. Usban ako na ng batasan ni Loy. Visit sad ka na. Sorry na yun, ati lalay. Sorry. Butan man ang akong ati lalay. Elom, Loy. Asa ka man karon? Ni ako sa akong resource. Sabi mong tuyo na ko, Nalawag maga, ati lalay. Kumusta ang sindikato sa Markang Dragon? Human sa kamatayon sa insik na may pangu sa triad. Mingaw. Laay. Wa na mga transactions kay napinding ang tanan. Ikaw, unsay imong plano? Wa ko'y mahimo. Tungod kay pinangita man ko sa balaod. Lina. Benjak, magpabilin paghihapon ko kung asa man ko karon. Kay ang organisasyon sa Markang Dragon, mao'y akong tigpanalipot. Kanus pa ka maliso ang imong desisyon? Imo nang nabati ang akong rason. Ug naibaw ko. Nga imo ka nang girespeto. Akong girespeto uban ang paghinaot nga unta makabaton o katumanan ang akong gidamko. Alag ka na tunduha. Benjak. Mahal kayo ti ka, Lina. Huwag ka ni rason. Kung ganong kanulay ko ikaw magisabot. O andam ko magpaabot kung kanus pwede na tikang ikauban. Salamat sa imong pagsakripisyo. Aron paabuton ka ng hikayo na, Benjak. Palihog ko na asa makadaghan. Kitingaliun niya og mamahimong uwahin na ang tanan. Nag-amping ko kanunay sa akong mataglakaw. Balik-balikon ko kini sa makadaghan. Palihog lang. Ayaw paabuta nga mahimo na unyang uwahi ang tanan. Anhi ka na lang uban ako. Andam ko ikong ampingan. Ug ako kang panalipdan. Pero mamahimo na kung kaaway ang organisasyon kung ako ka ng buhaton. Mamahimo sa unya nila kung kaaway na nang higayon na. Unsa? Andam ko makik-away sa sindikato. Kapanalipdan ko lang ikaw. Salamat, Benjak. Naluoy ko ni Benjak. Nakita ko sa iyang mga mata ang kasinsero sa iyang gipanulti. Benjak, naipaw ko nga mahal kaayo ko nimo. Nagmahay lang ko kung anong dugay kaayo kang nipakita o balik na ko. Nga niabot sa punto nga akong giprenda kang satanas ang akong kalag. Una ka pa nibalik sa akong kinabuhi. Di ako karon sa ospital, Captain Clint Ringa. Sir. Kumusta naman ang pasyente? Unsay latest medical update ni Sarge? Wala gyapon na iyang kamtang, sir. Sama sa nahinanok og lahom sa iyang pagkatuog. Nagtuog ko nga tungod ka na sa bala nga midakya sa iyang paintampiyak. Tapsing ba? Wala gyud, sir. Mayo gani kay wa man timano og igo sa iyang utok. Ang tulig kita.
O, Kapten. Salamat. Tunay. Wa kay importanteng gibuhaton karong madawa, Misail. Ang, kay nga naman dayon ta. Kung makaigayon ka, dalikyata ko nga rin sa opisina sa Special Operations. Nata importante kayong presultihan. Okay, sir. Wala ko nimo, Kapten. Bahin sa unsa man ta ka ng tuyo nimo nako. Kanang imong pagigsultihan nako. Ha? Captain Clint Ringa? Importante gyud ay tinghaling iyang tuyo. Usab ka na akong pagtuo. Misael, nanakoy na ko ang private nurse nga mo atiman ni Vice Sarge. Mas maayo noon, aron nga makapahuway sa bintawon si Nang Butyang. Maalaki. Dili ra balalim ning mag-atiman og pasyente. Labi na og nagkumatos sa sulod sa ICU. Abi nimo. Sa pagkakita bitaw nako sa kahimtang ni Vice Sarge, sud sa ICU. Murag yun kipikas ang akong kasing-kasing. Mito ang akong luha sa tumang kaluoy niya. Alia, may gisulti bitaw na ako ang doktor. Bahin sa kahimtang ni Vice Sarge. Kay, unsam day ko no? Matod pa ni ini. Nga, andam-andam mo lagi ko na nato nga itong kaugalingon kay posible nga usan ni mga adlaw may mong mabugto ang gininawa ni Vice Sarge. Unsa? Ano kung si Vice Sarge, Alia? Ano kung kikayo? Apan ang Diyos na may mag-igo niya. Sa dili pa kumulaw sa unit nila ni Captain Clint Ringa, muhapit ako sa Asiras aron makikita kang Baytonyo Bayawak. Kinahanglan ako masayran kung kinsay kauban sa mga bato sa kagaw nga major. Sa diyang gihamag nila si Vice Sarge. Bantaw-bantawon lang ako si Baytonyo Bayawak. Asa makaning tawhana ron? Wa ba ka ito magduwa o bilyard? Misael! Ay! Uy! Dong Van. Kinsay may ipangita din ay? Si Tonyo Bayawak. Nakakita ka pag-asa siya dong? Nakitaan man doon ako ganiyan ay. Ni Kuyog man to silang langingkoy. Kuyog sila na dito sa bilyaran ay. Kinsang ingkoy? Banago na ti Jenny God. Mo ba? Salamat tong ha. Ato na ko kay nako'y tuyo niya. Kaya kong 20 na Misael, be. 20 ra day. Okay, diyo. Nayo sa kagatos. Imo na. Hala, wow! Salamat ni Misael, ha! Ano ba yan? Unsay akong ikaalagad ni Bupay Misael? O ba'y nasagol nga kagawin ng mga tao nga ni Akaro din Baytonyo Bayawak? Ay, ano ba yan? Wa man good. Sigurado ko anak gawa by Misael. Mayo noon. Unsa di ay tuyo ni Bunako ba? Dali, uban ako. Mga unta. Kanada. Sige na kay gani haraman kong giguto. Ano ba yan? Kakaon yung taon kong lami ang pagkaon. Tugan nilang ko kung naakabay na sayran kung si kinsa ang katimbang sa amang kamihamag ni Vice Sarge. Ano ba yan? O kaayo, uy, sultihan ka. Sige. Padayon, Baytonyo Bayawak. Ginganlan og Samson. Batos gihapon ni Major Gaspar. Di aya. Sa akong dugang nahibawan,
Na ako no mag-imbuduhan sa may iskina sa Punta Prinsipe. Salamat, bay. May nailhan akong Samson nga batos sa kagaw nga major. Si Samson nga hilumon, pero manyak. Ano ba yan? Murag maunang tawhana bay Misael. Bay Sarge, makabaw sa ronya ka. Kumpirmado nga ang Samson nga akong nailhan. Maurasap ang batos ni Major Gaspar. Kamoy nakaingon iyan ng imong ginangatan karon. Hukman sa unya sa eskwadro ang kagaw nga giganlan og Samson. Mao ba sir? Mao ka na. Dinhi ang kagaw nga Major Luisito Gaspar. Ug nang insulto pa mismo sa among opisina. Bisag unsaon og isang batasan. Unsa naman? Nailhan na ba nimo kung sigin sa katong mga tawhana nga nibira ni Bay Sarge? Oh, sir. Pero may ihangyo lang ko nimo, Captain. Unsa man ta kana? Pangayoon ang tanan ko sila. Unsa? Akong arboron, sir. Aron hukman sa eskwadro sa silot nga kamatayon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.